Mm, mm, mm. Yes, hello, what's up mga higala, another video na sad may klaro pero matog og kalingaw og entertainment sa inyo. Siyempre atod gyapon kanyo mga higala sa nag-iino sa arang DJ nga nilagom ang naong kay nasunog ambot lang naunsa ta. DJ nga may pagkatisoy usahay ambot lang di na tinuod mga higala. Ang mupapas umuwagdang sad sa kasakit sa tagsa-tagsa ninyo ka mga duga. For today's vlog mga higala no kay Loy, kangit-ngit ako eh. Kalayo mas kahayag ay magluto ta og lumpiang Shanghai. Is that right? Muna na siya dynamite bitaw. O dara to lutoon nun mga higala no. Natay mga carrots dire nga ambot lang murag kinikitan manini kuan ni Looney Tunes. Nga sa ta dire mga patatas mga higala, syempre di na mawa ang sili og ang wrapper. Moni mo tilaw karon sa ato ang lutoon karon nga pagkaon mga higala no. Usay mo ha? Nga day. Nausap-usap din. So mo na sila ang ato ang lutuon karon mga higala no. Aw, lutuan dili lutuan mga higala. So paabot lang ta na nga. Na. Paabot lang ta gamay na nga kay. Ay, na busy mo ko. Dai. Paabot lang ta gamay daya. Dai. Karoy ni. Aling ngita ginako diri. So inani gina may gala no kay pertig yung kabuhat na tos init dito sa poblasyon Sitio Cabao. Buhat kita sa init nga nawa brown kitag naong. Okay rin na may kalat. Pahit gyapon ta. So karon nya magiwa ta sa tong mga lamas no. Sa ato ang mga lamas diri sa ato ang carrots, sa ato ang kuan, sa ato ang patatas. Kaya ato ning isagol sa ato ang ground pork. Then ato ning sila i-fried din isa. Ato na silang i-wrap. So kuyogi ko niyo. Here we go. Yes, hello, what's up mga higala no. So naman na jud ta. Lutoan. Taste test? Tara! Sige na, kayo humano na tanining maong vlog. Lagi sa sili, mga higala. Lagi sa sili ito nga. Roy! Ulit ang 20, Noy! Awesome. Dami siya may gala no, ang atong cheese nga gibutang. Natagi siya kuan. But anyway, nagkaon naman ta. So giunsa dito ni pagluto kaganiha mga gala. So dara ang flashback. Here we go. Almost one half na tano mga gala. So katong mga gala no, nahuman na nato og kanang tagod ang ato ang patatas kauban sa tong carrots. So ato siyang gipadayon og tagod mga higala no, hantod nga wa ta kapuya. Ina naman jud na ang atong kwan, atong dayon nagpainit ta og mantika sa kaha. Di ato ang gibutang nga tuang unsa may nga na jaak ahos. Dayon o muna ato man na ukayon mga higala gyud. Kay tanang butang dapat man ukayon, diba? Pagkasunod ana no kay ato na siyang okay. Antod nga maluto ang ato ang ahos. Dayon gisunod nato ang ato ang gitagod nga Bombay kaganiha. Oo, gitagod na ganiha mga higala. Di ba ja? Ni ato na ako kayo mga higala no, hantod nga maluto sa na siya sunod sa ahos. Wagi ko kay baw kung sa akong gibuhat. Gioyon-oyon na siya. Bahala na diha. Oh, ato lang po ni isagol ni carrots. Oh, dara. Na ato na okay yung mahigala. Hantod nga maluto na siya, basta masagol na siya diha mahigala niya. Maluto, mahumok, pagkaon. Mo naman na siya. Oh, naibatang ni ubo.
Ubo pag yun. Dayon sunod na may gala no kay ato na sang ibutang ang ato ang patatas. Yay! Yes. Colorful na kayo sa porma mga higala. Pwede na kanon siguro eh. Maglami na ni siya ko no. Na lami na kayo sa baho mga higala. Dayon butangan na to og kanang kuan magic ba kanang butangan man na gyud basta di ka kay luto. Sige. Dahin ato anang isagol ang atong ground pork. Na nawa. Murag ka ng kuan 1/4 ang baboy na po ka kilo ang lawas. daghan pa ang lamas kontra sa tuang mamoy mga higala. So ato anang ni siyang okayon. Oh nawa giunsa na pag okay mga higala. Dayon sige lang tani ko kayo hantod nga maluto sa dagato ang baboy kauban sa ato ang mga lamas. Kay kanang kuan man ni nawa ni atong kahaw hapat mangini katuangon kay kuan gasol ato gigamit karon mahigala no gasolbong aso dan ikaw man mahigala no kay ato na sa dasang mixan og kuan pampalasa baron ato ang na siyang sagolan og patis duha ra ka buk patis ako gisagol ni mahigala kay kulang gipunon ang asin dayon after ana ato na lang siyang paabuton nga maluto. Dayon para ready na siya. O dira? Ha, dali oy. So ato na siyang poston may gala no sa ato ang lumpia wrapper. Dayon sa pagputos ana sa lumpia wrapper mga higala kay butang ato ang atong sili. Dayon ang ato ang ground pork sad nga giluto kaganiha ato na sad siyang ibutang nya may gala together with chest. Dayon ikaw man na may gala no kay so ikataw na may gala no hapit na mo man then ato nang girap sa to ang lumpia wrapper dayon daraho man na then after ana ang pag-fried na lang so padayon to sa pag-fried so karon may gala no kay ato nang i-fried ang atuan dynamite nga ato ang giandap kaganiha nga gibutangan na nato sa ato ground pork kagiluto. Yes, ato lang siyang i-fried mga higala no ato lang hinahinayan ang ato ang kayo pero kaning amo ang gasolbong aso murag di mo kontrol o nawala go sa kaluto no. Then mailan na nini mo may higala no handog maluto siya kay mag-golden brown naman ni. Yes, dawa hinana siya ka nice. Yes. So kayo na nato may gala no. Dayon ang ato lang kayo kay murag medium lang siya. Medium heat lang ato ang unsa man na unsay tawag ana mantika. So dara golden brown na siya then ang atong cheese diya may higala kuan na ginas ilaw nagkalanay-lanay na gina. So andam na kay na parkaon. Yes. So ato na ni siya nga unon may higala no for serving. So kaganiya nakahimo ta og 50 plus ka service basta 50 plus ka buok nga dynamite basta ambot unsay nga na ni so mangaon na ta. Yes, so nibalik na ta. So moto ang kanang procedure niya mga higala no sa ato ang pagluto dayon. So that was the end of our vlog for today mga higala no. This is B-Boy Bugoy again, ang DJ nga may pagkatisoy ang matag umupapas sa kasakit sa tag sa ninyo kumadugan. If bago pa wala nga vlog mga higala, don't forget to subscribe yapon, click notification bell para ma-update mo sa mga bagong videos may klaro pero matag yapon o kalingaw o kalipay o entertainment sa inyo. Siyempre upload yapon kanyo sa nako sa inyo at mga B-Boy Bugoy. Until next time, daghang salamat, bye bye.